Mapunan pa og mga smart houses ang mga tents nga ipang set up sa Mandaue City para sa mga naapektuhan sa bagyo ug baha nga nagub-an gayud og mga panimay. Moabot na sa 400 ka mga pamilya ang maakomodar dinhi. Ang report ni Nico Sereno. Dinhi sa Hawan nga yuta, likod sa Pasilong Transitory Housing Site, ipabarog ang Tent City sa Mandaue. Kini ang magsilbing nga temporary area kapuy-an sa mga residente sa syudad kansang mga balay na apektuhan sa baha atol sa bagyong Tino. Ang uban dili pa makabalik tungod kay hingpit nga nangaguba ang balay. Samtang ang uban nahimutang sa delikadong dapit. Temporary, pareho sa danang uban na adiha karon, transitory raman ni siya until we find a permanent location para ani nila. Sa yuning simanaha, nakigtigom ang mayor sa taga DSWD 7 kundin ilang gipahibaw nga muhatag og 300 ka mga tents ang ahensya ipabarog sa Tent City. Adto ra sab kini likod sa transitory houses sa Pasilong nga una nang na-set up sa LGU kaniadto. Samtang matud ni Uwano, ni commit usab ang Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD og dugang mga units. Sama sa una nilang na-set up sa Northern Cebu, magbutang sila og usa ka gatos ka temporary shelter para maka-accommodate sa dugang mga residente. Temporary site pahinuon kining Pasilong kay tumungyod sa LGU makapangita og relocation site. Apan kung ugaling dili musanong sa Tent City ang mga apektadong pamilya, kini ang pagpasabot sa mayor. Kung dili gali sila ganahan dire, unya kana appeal sila sa atong validated sila na appeal sa totally wash out, pwede man sila mustay silang relatives sa ilang mga sila na ana basta ang city na gi-offer para nila. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.